Samtang Relief and Rehabilitation Unit sa Archdiocese of Cebu mopunting sa ilang relief operation sa Carnasa Island ug Malapaskwa sa lungsod sa Daan Bantayan kalabing apektado sa bagyong Ursula. Si Nico Serino sa report. Wala pa'y nadawat nga taho si Father Charles Jaime, pangu sa Relief and Rehabilitation Unit sa Archdiocese of Cebu sa kadaot sa Carnasa Island nga usa sa labing apektado sa bagyong Ursula. Wala pa sab mabalik ang linya sa kuryente sa Daan Bantayan. Nakita na mo ang need nila dito good is tubig, no? Which og ang kuryente, wala sila yung kuryente dito karon. Tungod kay daghan kay mga poste ang tumba. Subay niini, muapod-apod ang Relief and Rehabilitation Unit ug mga solar lamp, potable water filter ug mga tarps nga magamit og tabil-tabil sa mga biktima sa bagyo. Sa pasiunang pakisusi, may 1,500 ka mga panimay sa Malapaskwa. Apan wala pa sila detalye sa kahimtang karon sa Carnasa. Labing panginahanglan sa mga biktima sa bagyo ang tubig ug pagkaon. Mupadala sab og kinarton nga tubig ang RRU Cebu alang sa mga biktima. Nakapadala na si Jaime og report sa Caritas Philippines ug kang Arsobispo Jose Palma kabahin sa hitabo. Sa ato ang bahin po sa RRU, tuwatay gipada dito nga mga mga non-food items. No? Uba ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.